It. Andi. Bagus di. Yo, what's up? May muntag sa inyo mga ga. Karon, kita may food trip nila ni Kuya Rabog ni ninyo. Dito. Raw? Inani diri sa bukid mga langga. Chuy kayo basta mag-uwan. May instant swimming pool. May bayad. Libre ligo. Are diri bugno dito sanahan kay init pud. May hot and cold. Hot and cold swimming pool. Yeah, swimming pool oh. Di tawag mo sa kanang kuha niya. Nang may sa kaklob eh. Hindi. Di tawag coconut pilot ya. Coconut pilot. Palayo tayo gamay. Gura magdasangit as kurite. Tingnan nyo, ano nyo? Oh ya. Kasilaw naman aning adlaw. Anong silaw man ni siya? Oh, usa. Anong silaw man ning adlaw ba? Sige. Tira brigada. Hundos. Sige, go. Diyan paghimog ko tanan ha. Para makakuha na ninyong utok. Ano ba niya? Mga stepping dia mo na yung mga stepping kaya. Stepping. Mga Tarzan. Sige. Largo. Ay. Wala po ni bunga, wala po ni naman. Normal yun. Aso dito ya. Terda. Ngatoon pag coconut pilot. Ngatoon pag coconut pilot ya. Ito lang sa kalsada. Oh, yawag stepping nga. Pero nga na mga stepping da. Ha? Ako na yan. Sabi nag-stipin. Deonte, ano to? Shut Shutdown. down tang dang dang. Baka intro ya? Ano gabi? Ha? Baka intro. Intro? Wah, intro nih. Ah. Hindi sa tagamay. Hindi, ari pang kanya. Bahala ka. Ano kayo ko ba? Kanang may vitamins ba? Ang tubig. Saya dili ni amo pero di po nila. Amo tanan kay. Baka mo tagiya. Ay. Usa sa mga batang gahi dire. Tara. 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 Pinakadakong taos ko bulihan ay. Ano? Nangasaba pa. Sabo pa sa grabe nang uha. Ah, kuyawag ko na pit, na may pit. Na may pit oh. Ano mabaga? Ay kay pit oh. Musiking. Bag. Bago na yaw. Sam na eh. Manginom ka tubig eh. Di na mau stepping de. Pakita isa klo sa pagtigbas klo. Kita isa sa pagtigbas lobi. Di na ba ay. Ako lagi gaboy tigbas ani day. Ikaw yaw. Kat. Pila na yung stepping ah. Ha? Ano yung step? Step 3? Step 3. Step 3 na eh. Masa yung step 1 ay saka. Oh, saka. Hanggat step 2. Uli. Uli. Step 3 abli. Banat na?
Bunal, bunal. Mentag dagaganod. Basta dagan ka nagtubig ya. Uy, pitsil. Ano? Turbid mo dyan. Ka. Ako na ya, ako na. Give me a good. Ang tubig oh. May as tubig na ni uy. Tanggi asin mo boy. Sabi ah. Oh, dragi. Ayo, anak ko na din. Ayaw, goy. Ayaw, goy. Ayaw, goy. Saya tawag. Ya, ko na ni ba? Goy. Ano tagay? Tumbokon. Sabi video diri. Nya. Iwi man. Ibig bulbul. Dito nag-snack kami. Oh, pagilog. Kaon lagi Ang tatanong. usa ka goy nag-inom og tubig. Goy, goy. Tong. Sa pangalan, goy. Goy. Narami dire. Videohin mi dire. Narami dire nagkaon. Ayo. Matik. Abi. Goy. Able ya. Sablihan. Kana? Yo, balik ko ni be. Wala pa man goy. Kana, goy. Wapay goy. Wapay ni uli goy. Bisa, goy ha. Panes. Tara, goy. Oh. Hatag Gay, yabe. Ya, gay. ko yabe. Goy lagi. Di ka sabot, goy. Kantanan pag nasa. Isa, goy. Isa, goy. Hawada, goy. Okay na ni mga goy. Oh, Panes. Okay na goy. Nya, si Onggo kay Onggoy. Tara, goy. Kaon, goy. Goy. Di pakita sila sa stepping, goy, be. Goy. Pakita sa stepping, goy, sa pag-abli, goy. Kani ko. Stepping sa pag-abli, pag kaon, goy ba? Ay, miming. Abli naman. Kasi tawag ka na, goy. Usa nga stepping ya? Step. Stick po. Step 4 na siya. Kasi may stepping sa step 4 ang paglugit. Lugit. Ligo na ang naglugit. Bugas. No, goy. Di ka mao si buklo, goy, oh. Tapay na naglugot. Ah, di ka kamao yun. Jen. Ah, gaya. Nani, oh, no? Manimun sige. Oh. Nagyod. Tinood kit kiway mong mama diri. At nanay ha, goy. Ya, balik ko. Abtang nanay, goy. Goy. At nanay goy ha. Aw. Saban, goy. Abot. Ayo na ba na? Wala na tayo step 5. Goy. Ah, step 5, boy. Kuan, goy. Oh, Inom mo tubig. tug. To, goy, busog naman. Abre, mo sa? Pero sa ganyo? Aw, give. Napesay. Teka. Oh, goy. Sige, kita hindi mo pagpanguhan mo. Oh, dira goy, dira. Nya, paghuman wa ka ni apas. Hindi man dira. Dira ko kita sa inyo goy. Oh. Nya wa ka ni apas. Bagat ra ka? Ah, bagay ka mao gid. Saya. Kanigyan magikan. Dumugan ko sa tingin ito. Nya, apas din ka. Ano dyan ko? Kita ko damo gusto. Ano dyan ko? Ah, saman. Kira, busog ra ta, busog. Busog ra, busog. Basta na. Busog pero kangan. So, mga to siya mga gano, karong adlaw. Instant busog. Shut out. Shut down. Instant busog sa kan. Lubile, salamat sa sponsor. Sponsor. Sponsor ito. Goy. Goy. So, mga siyang tanan karong adlaw, no? Bye-bye. See you in my next video. Bye-bye. That's all for today, mga langga. Bye-bye. Bye.